Kapistahan sa tibuok simbahan karon nga nagsaulog sa kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Pero nahibulong ko, nganong panalitan diri lang sa ato ang Archdiocese? Wala may parokya nga gihinganlan o gi-dedicate kang Santa Maria Magdalena nga klaro man kaayo nga kining bayhana suod kaayo sa atong Ginoo samtang buhi pa siya. Wala no? Relax si Bishop Ron, walay fiesta mass, no? Karon diri sa atong parokya sa 40 ka JKK o 48 ka JKK, doon na ba'y JKK nga ginganlan o dedicated kang Santa Maria Magdalena? Wala. Wala yun, no? Ngutana ta, ngano ka ha? Siguro, kining atong kinibitang sa panalitan ng mga santos, daghan naman yung kayo for example, San Roque, daghan kayo ng parokya nga San Roque, daghang JKK nga San Roque, daghan kayong San Vicente, de Ferrer, no? San Jose. Ang debosyon sa atong inahan nga si Virgen Maria, daghan kayong mga parokya nga ginganlan niini. Apan lagi wala alang kang Santa Maria Magdalena. Siguro ang kawad-an sa pag-dedicate o pagkuha sa pangalan ni Santa Maria Magdalena nagagikan sa ato ang kahibalo o kanang ingon tag cultural nga ingon tag pagsabot, no? Mahitungod kang Santa Maria Magdalena. Kay dayon-dayon ang masud sa atong hunahuna, usa siya ka makasasala nga babayi, no? A prostitute. Okay. Now, ngutana ta, asa man nagikan pod nga kuan? Asa man nagikan nga kanang pagsabot o pagkahibalo? Well, gitrace ni siya. Ang kaso gyud ay, ang hinungdan gyud ay is this is a case of a mistaken identity, no? Mistaken identity na sayop lang sa pagkaila nato kang Santa Maria Magdalena. Ug ang tanan nagagikan sa ingon tag confusion, no? Nalibog lang gyud diha sa detalye sa ebanghelyo nga labi na gyud diha sa Saint Luke, no? Sa ebanghelyo ni San Lucas nga diha sa chapter 7 verses 36 to 50 nindot kayo ang detalye diha nga maghatag kanato og kanang idea nga kining babayi nga naa diri lahi ni sa giila nato nga si Maria Magdalena. Ni anang verse 7 of Luke chapter 36 up to 50, si Jesus naa sa Capernaum, sa lugar sa Capernaum, ug nga miadto siya sa usa ka balay sa Pariseo. Og dunay babae nga wala hinganli, no? Nameless woman nga misulod sa balay sa maong Pariseo. Pagkasayod niya nga si Jesus nga naa didto, ug didto iyahang gihugasan ang tiil ni Jesus gamit ang iyahang mga luha. Mihilak siya. Gamit ang iyang mga luha, iyahang gipahiran ang tiil ni Jesus. Ug didto ang mga Pariseo nag-istoryahanay, no? Ingon sila nga kung propeta paning tawhanan ni kini si Jesus, masayod yun ni siya nga kining bayhana usa ni siya ka makasasala, a prostitute, no? That's on verse 7. Now, dayon-dayon pagsulod sa verse 8, giingon dito na San Lucas nga gikan niya anang lugara miadto si Jesus sa laing dapit, laing balangay uban ang iyang mga tinun-an ug pipila ka mga babayi. Ha? Unya didto hinganlan uban kanila si Maria Magdalena nga gikan kaniya iyang gipagula ang 7 kayawa. At least in the Gospel of Saint Luke, the first time that was mentioned kanang puntuha, chapter 8 of Luke, nagikan kaniya gipagula sa Ginoo ang 7 kayawa. Now, asa man ang confusion na hitabo?
nahitabo nga katong sa verse 7 nga babae nga wala hinganli, gi-associate dayon nga maoto ang ningkuyog kang Hesus. Nga karon aduna nay ngalan nga Maria Magdalena. Pero matod pa sa mga exegetes, mga hawod sa Biblia, dili mao, sayop ang pag-associate sa maong babayi nga wala hinganli ug si Maria Magdalena. Tungod kay si Maria Magdalena mao pa gyud toy pagka-mention niya. Ug kung miingon ta og kanang out of her Jesus drove out 7 demons, no? Nagpasabot na nga wala na nagpasabot nga kung na-possess siya og demon, no, diabolical possession, nga makasasala na gyud siya kaayo isip prostitute, no? Kay ang yawa mosulod man bisan sa dili makasasala, no? So makasasala o dili mosulod man ang yawa. And another interpretation matod pa sa mga experts sa Biblia, ang giingon diri nga 7 ka yawa, siguro usa ka case sa gitawag nga nervous breakdown, no? Pwedeng ingon ana. Ang klaro lang diri mga igsoon nga lahi ni si Maria Magdalena. Kani adto pod bisan gani karon common kayo ang pangalan nga Maria, no? Gani naka-remember ta sa katong si Jesus gilangsang nagbitay na sa krus, no? Matod pa sa istorya sa ebanghelyo ni San Lucas, didto ang mga babayi, si Maria nga iyang inahan, si Maria nga anak ni Clopas ug si Maria Magdalena, no? So common kayo ang pangalan nga Maria. So ang nahitabo karon, it is a case of a mistaken identity nga si Maria Magdalena giila nga usa ka babae nga makasasala as a prostitute. Siguro di po nato ma-blame nga niadtong 6th century mauni ang kabahin sa sermon o homily ni Saint Gregory the Great. Di po nato ma-blame si Saint Gregory the Great tungod kay atong panahona dili pa man kaayo wide ang research mahitungod sa pagkababayi o pagkatao ni Maria Magdalena. And then karon, suffice it to say, nagiwala na ng maong pagsabot, nawala na ng maong pagsabot. Ug nga giilan na si Maria Magdalena isip sumusunod ni Kristo, isip iyang supporter kay matud pa daghang mga babayi kaniadto nga mihatag sa ilahang mga katigayunan nga isip subsidy, no? Isip financial assistance sa misyon sa atong Ginoo. Ug usa niini si Maria Magdalena. So isip supporter ug ang ikatulo gikan sa atong nadungog karon nga ebanghelyo, usa siya ka magsasangyaw sa maayong balita nga si Jesus nabanhaw gikan sa kamatayon. Mauna ang tinuod nga pagkatao o pagkababayi ni Maria Magdalena. Mao nga giusab na karon, wad-od giwala na nang maong atong daan nga pagtan-aw o pag-ila kang Maria Magdalena. Nga gani ang atong Santo Papa, si Pope Francis, atong 2016, iyahang gisaka ang maong atong kapistahan karon. Kay kaniadto, memorial man lang siya, usa ka paghandom sa usa ka santos. Pero karon, gihimo na niya nga kapistahan. It's a feast, no? Dili lang kay memorial. O inaut unta nga gikan niini dunay kuno mga bag-o nga mga JKK nga matawo o mamugna, pwede kayo nga ato ang himuon nga patron si Santa Maria Magdalena. Kay siya, unsa man iyang pagkababayi, usa siya ka babayi nga nagpakita kanato sa kinabuhi sa panag-ingnan kung unsan niya pagmahal ang atong Ginoo. No? Kita nato nga gani, no? Gikan sa pagdakop sa atong Ginoo hantod sa iyahang pagkamatay diya sa krus, hangtod gani sa paglubong o pag-imbalsamar niya nga ato nadungog karon, nagdala na pud siya kanang sayo sa buntag sa Domingo aron nga iyahang ikompleto ang kining pag-imbalsama sa namatay nga si Jesus, no? Nakita nato nga ang iyahang pag-unong sa ato ang Ginoo through thick and thin. Mo gyud nay lunsay nga gugma, nga perfect devotion to our Lord. Kung doon naman tayo angay kaibugan,
nga matang sa gugma, kining gugma nga gipakita ni Santa Maria Magdalena ngadto sa atong Ginoo. O mga igsuon nga atong gisaulog ang kapistahan karon ni Santa Maria Magdalena, atong pangayoon kaniya ang pangaliya nga unta kita sa atong kaugalingon tagsa-tagsa nga pagtuo, motubo kita diha sa kanang tinuoray nga pure o kanang lunsay nga debosyon gikan sa atong pagmahal sa atong Ginoo nga lunot gyud kanang nunot gyud ang ato ang pagigugma diha sa atong Ginoo. Hinaut unta nga motubo kita ni ana uban sa diwa ni Santa Maria Magdalena. Amen.